if God wants His people to be joyful, then why did He permitted suffering good day? Okay, daghang salamat kung matupad niya din higson, kung ang Diyos gusto pagidunta nga iyang katawhan magmalipayon, nganong iyang gitugot ang mga kasakitan. Igsoon, wa man nag-ingon si Jesus Christ igsoon nga, sa dihang mo dawat ka nga kaniya, magmalipayon kita sa gitawag na to, kanang gitawag og malipayon nga wala na kasakit. Wa magsaad si Jesus Christ yan igsoon. Atong tagdaon ang Juan Kapitulo 16, versikulo 33 igsoon. Mao ni ang gipahayag sa balaan nga kasulatan. John chapter 16 verse 33. O atong makaplagan ang gihisgutan ni Jesus Christ diri. Okay? O niya na akong basahon. Nagingon siya diri. 16:33. Okay, nagingon siya dinhi. Gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamo kalinaw. Okay? Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan. Apan sumalig kamo gidaog ko na ang kalibutan. Unsa ang gson? Ang gingon niya dinhi, oy makabaton kita og kalinaw. Unya dinhi sa kalibutan adunay mga kagul-anan. Pero musalig kita nga kaniya kay gidaog na niya ang kalibutan. Tinuon mo ginaigsoon nga nini nga kalibutan naay mga kasakitan pero dili bugat kana nga mga gitawag natong mga yugo sa atong kinabuhi. Mabitaw sa Mateo 11:27, 28, 29 nangingon, "O mari kamo kanako kamong gibugatan kay papahulayon ko kamo." Walay gisaad si Kristo igsoon nga ninhi nga kalibutan puro kalipay ang naat kanato. Akong gibasa ang 16:33 sa Juan nangingon nga dinhi sa kalibutan aduna kita gitawag og kagubot, no? Pero kita musalig lang ta ngadto sa Dios tungod kay siya nagpangamatay alang kanato. Naay mga saad dinhi igsoon. Naay sa igsoon nga adunay mga pagbadlong nga ihatag sa Ginoo ug atong tan-awon sa Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 5, mga pagbadlong nga atong ginuhuna ang mga kasakit kini. Kini nga mapagbadlong igsoon pahinumdom kini. Tanaw na to 12:5 nagingon sa Hebreanon. Og nahikalimot ba kamo? Okay? Sa tambag nga nagasampit kaninyo ingon nga mga anak. Anak ko, dili mo pagtamayon ang pagpanton gikan sa Ginoo. Ni magkaluya ka sa diha nga pagabadlungon ni ikaw kaniya. Tanawa, ikaw angay mag-uol kung dili nakabadlungon. Kung disiplinahon tas Ginoo angay ta malipay kay gipangga di ay ta. Sometimes igsoon ang discipline mura na siya surgery. Adunay usa ka maalam nga tawo ngayon siya nga discipline is like a surgery. It hurts but it heals, no? Ang disiplina kuno gikan sa Ginoo mura og operasyon sakit pero makaayo. So magpa-opera ta igsoon atong mga gangsang-gangsungon nga mga kinaiya iya kanang itarong kay siya lamang ang mag-ugmad kanato, okay?